Kanhi mayor sa Dapitan City nga konbiktado sa kasong robbery, voluntaryo nga misurrender human nagpa-admit sa hospital. Fast Grab sa Wisam Express nasangad na usab. Kini ang ikaduhan na nga pagkasangad sa ilang mga fast grab sulod lang sa napulo ka adlaw. Mga lumulupyo sa barangay Gaas, Balamban, pagdayon nga miihaw og mikaon sa ilang mga hayop nga nangamatay sa sakit. Southwestern University gilungkab ang gitudlo sa suspect nga mastermind paryente sa mga tag-iya sa eskwelahan. Kasaulugan sa Fiesta Senior gitapos sa tradisyonal nga hubo. Akong Sugbo, Kabisayan ug Suban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Palilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gisugyot na himong temporaryong eskwelahan sa mga estudyante sa Barangay Gaas sa lungsod sa Balamban ang Regional Training School sa kapulisan na anaa sa mga dapit. Giundang ang paggamit sa mga tunghaan nga nasulod sa gi-identify sa DENR nga no habitation zone kininunod sa pagkahulpa sa yuta sa dapit. Jinky Bargio, Sugidlimi. Hangtod karon di pa klaro kung kanisa makabalik sa ilang mga klase ang mga tinunan sa Gaas Elementary School ug High School. Gisuspenso sa mayor sa Balamban ang ilang mga klase tungod sa hulga sa landslide. Kaganiha, nakigtagbo ang mga magtutudlo kang Balamban Mayor Ace Stephen Binghay. Usa sa sugyot, mo ang posibleng paggamit isip temporaryong tunghaan sa Regional Training School sa PNP. Ayaw nga dunay alternative kaya at least itong mga bata ba matagaan dyan og serbisyo as of now niloy matagya sila, so if viable kayo ang ato ang training center mas malipay tadi sa Gaas. Niabot na sa 72 ka mga pamilya kung 294 ka mga individual ang mihiklin gikan sa ilang mga panimay human nag-anam og dahili ang yuta nga gibarugan niini. Dinhi sa mga tent sa sports complex, gipahilo na ang napektuhang residente sama ni Mary. Mas maayo man diri man kay kanang safety na diri sa kuan ba may nang pagkakuan di kontra sa among gipuy-an nya nasigilag dan slide ba nya kuyawan mi mo nga ni kuan mi ngari. Matod ni Kapitan William Henel, luwas ang lugar kay wa kini malakip sa 10-hectare no habitation zone nga gi-identify sa DENR. Bakit kini ato mga quad evacuation gikan sa Gaas National High School ato i-transfer sa sports complex na to kay mas kuan man kining safety ang ato ang kuan kining sports complex kumpara sa ato ang Gaas National High School. Gawas na naapektuhan ang ilang gipuy-an nga panimalay, apektado usab ang ilang binuhi nga mga hayop nga nangasakit ug nangamatay, lakip na ang ilang mga gipananom nga utanon sa kaumahan. Jinky Bargio, News 5. Gibasol sa Provincial Veterinarian ang kakuwang sa kibaw sa mga residente sa lungsod sa Balamban kung unsay angay buhaton sa ilang mga binuhi, sa ilang mga binuhi kung ugaling mutumaw ang grabing kabugnaw sa panahon. Kini ang gitulong hinungdan kung nganong nangamatay ang mga hayop sa Barangay Gaas, King Perez, Sugidlimi. Gipahibaw sa Provincial Veterinarian nga ang lungsod sa Balamban pa ang dunay natala silang buhatan nga adunay nangamatay nga mga binuhing hayop tungod sa kabugnaw. Nakadawat sab sila unconfirmed report nga mausab ang nasinati sa mga hayop sa lungsod sa Compostela. Pero ang lang ginan make a clear report kay ang ilang mong ginis landslide lang, so probably na apay laing kan, but they're asking for the help para sa livestock. Kay mipahibaw na ang pag-asa nga mulanat hangtod sa ikaduhang semana sa Pebrero ang kabugnaw sa panahon ilabi na sa mga bukirang bahin, gimanduan ni Vincoy ang mga municipal veterinarian sa pagpahibaw kung unsay angay buhaton sa mga hayop konting tugnaw. Ang kakuwang sa kasayuran mao'y nakitang hinungdan sa Provincial Veterinarian kung ngano miabot sa 20 ka hayop ang namatay sa lungsod sa Balamban. Lakip ini nga palandungan og trapuhan ng mga hayop ug pagpakaon og high grain food. It's not usual nga nahitabo karon sa atong considering tropical man ta. Sa kanamang kung sobraan katugnaw,
wala na anad-ana ang mga farmer nga saon pagmanay. Lakip sab sa rekomendasyon silang buhatan nga mubuhat og temporary shelter alang sa mga hayop atoy sa bati nga panahon. It's also one of the reason nga ngano ang mga farmer di sad ganahan mo gawas kay pamayigihikot dito nga baka and cows are very valuable possession. Hinoon kutob lang sa pagmonitor gikan sa mga munisipyo ang mabuhat sa Provincial Veterinarian Office kay mo-check lang kini og blood sample sa hayop kung adunay outbreak. Giklaro hinoon ni Vincoy nga why outbreak. King Perez, News 5. Nagpadana o ginabang ang Kapitolyo sa mga residente sa Balamban nga apektado sa grabing kabugnaw sa panahon. Samtang ang kagamhanan sa dakbayan sa Subo nagpaabot pa sa assessment. Juliet Hainar, Sugin Limi. Gipaabot pa karon ni Cebu City Mayor Michael Rama ang assessment sa Hililand Management Board aron sa paghatag og hinabang sa mga apektadong mulupyo, lakip na sa mga nananom og utanon ug nagbuhi og mga hayop. No, I don't want to be addressing it full scale. We will have to listen to the Hililand because we have a Hililand mission. Samtang mipadana og pagkaon, sinina og mga tents ang Provincial Social Welfare and Development Office alang sa mga apektadong residente sa lungsod sa Balamban. Ana-ana sa 59 ka mga pamilya kung 245 ka mga individual ang nagkinahanglan og hinabang sa barangay Gaas sa maong lungsod. So nagpadala ta and karon nagpa-additional ta og 10 more tents nga magamit gud nila sa katong ilang bakante or katong ilang dako nga gym. Julie Tainar, News 5. Mga lumulupyo sa barangay Gaas, wala mo tuo sa pahimangno sa Department of Agriculture nga dili ipakaon ang mga hayop nga nangamatay sa sakit. Padayon nga nangahalin ang karne, samtang matag-unya, matagkaroon-unya ang ilang mga binuhi nga hayop, mga tumba o mga matay. Chinky Baguio, Sugin Limi. Nagluya ang mga kahayupan sa barangay Gaas, Balamban ngunot sa sakit nga nitakboy kanila dala sa kanunay pag-uwan ug basa nga panahon. Padayon nga nangamatay ang mga kahayupan ug nagkadaghan na ang mga apektadong mga hayop. Kaganiha, laing baka na sab ang nagluya ug di na makabarog. Matud sa mga mulupyo, padung na sab kini og kamatay. Taod-taod lang dunay gikatahong laing baka ang namatay. Busa gitaak sa news team kining bukirang bahin sa barangay Gaas. Kining baka nga gilapa karon din higingong didto pa kini siya sa ibabaw nga bahin gitugway apan gumikan sa kabugnaw sa panahon, miligid kini siya karon din sa imong nahimutangan resulta nga dinhi na siya gitiwasan sa pag-ihaw. Ang pag-iya sa baka nabalaka sa gidangatan sa iyang hayop apan alang niya mas maayo nga ibaligya na lang ang karne ni ini aron mapuslan. Di na siya makahuwat nga maimbestigar ang hinungdan sa kamatayon ni ini. Doon ka na ko sa balita ang ila pang kuhaan og mga samples niya. Mas apa man og himukuhaan man lang samples may naa sila dayon inig. Kay tabo to naguni ka tuig sharing bakahan akong gikan pagkatao niya. Ug ipaabot pa namo nga kuhaan wala na murag di na mahimong kanon og paabot pa sa kuhaan. Lang kuhaan man lang sampol. Daling gitapukan sa mga konsumidor ang baka nga giihaw. Si Manoy Catalino wa mabalaka sa pasidaan sa Department of Agriculture nga dili ipakaon ang namatay nga hayop. Gani napulo ka kilo ang iyang gipalit. Kung to ano kay kanina ko ano man sa tugnaw ba. Wala may sakit siguro na. Tanaw ni mo nindot ra. Okay man ang karne tanaw ko. Pagkakaroon daghan pang mga hayop ang gikupuan og mga plastic aron malikay sa sobrang kabugnaw sa panahon. Jinky Bargio, Miss 5. Suspect sa pagpangawat sa accounting office sa Southwestern University ni angkon sa iyang gibuhat. Lakip niya iyang gitugan ang usa ka estudyante nga dunay apelyadong Aznar mo'y nagpasud kaniya. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gikustudiya karon sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office si Romel Hayoma, kinsa suspect sa pagpanglungkab sa Southwestern University, diin gibanaban ng 250,000 pesos ang gituuhang nasakiyo ni ini. Matod sa kapulisan nga nakadawat silag tawag gikan sa maong universidad kagahapon nga mitaho nga nahanaw ang kwarta sa mga drawer sa teller sa ilang accounting department. Nakuhaan sa security camera ang pagpangawat, hinungdan nga nailhan ang kawatan ug napigayon ang manhunt operation kagabi. Gingong kadlawon nga misud sa tunghaan si Hayoma ug ang laing kauban ni ini.
CCTV footage nga nasulit to, kita na mo nga nailigsuod duha sa ning buhat sa mga pagtabo. Giangkon sa suspect ang krimen ug matud pa napugos siya tungod sa kalisod. Aligasyon niya nga tinun-an ra sa tunghaan ang nagpasud kaniya ug dihang gipanghutana kun si Kinsa ang tawhana. Ma'am, Liga Aslar. Aslar, apelido? Sa imong kakontrabo? Kaya pangan? Junril matawag. Ha? Junril. Junril? Junril matilang tawag. Junril Aslar? Adunay posibilidad nga dako-dako sa mga tunghaan ang posibleng kasabot sa suspect kay base sa affidavit sa guard on duty, kini mao'y mihatag kaniya og permiso nga pasudlon ang duha ka mga lalaki. May guard, pero na may permiso sa usa sa mga kuan. Posible nga nakasuba. May permiso nga masulto ang guardia. Nakasuba dito. Kaya, paano? O labihan, usa sa mga kuan. Dako nga. Tag-iya. Oo. Wa na ma-recover ang dulan 300,000 pesos nga nakuha sa suspect. Suway namong gikuha ang habig sa tunghaan apan. So kagapon pa mangud ang gisulti nila nga di sa nila yalaw sa sulod. Ang media sa sulod. Andrea Patenia, News 5. Nakuhaan sab sa security camera ang pagpangawat sud sa duha ka panimay sa managlahing lugar sa Dakbayan sa Sugbo. Padayon karong giila sa mga sakop sa theft and robbery section ang maong kawatan. Madin Sabang, Sugin Lini. Nakuhaan sa CCTV camera ang suway nga pagpangawat sa usa ka lalaki sud ni ining panimay sa may Purok 8, Barangay Kamputhaw, Cebu City. Makita nga yanurang misud ang maong lalaki nga nagkaw sa balay sa biktima ug nagpasupa-supa sa ilang sala. Actually, nako sa sud gyud sa balay pagsulod niya. Nako sa sud sa akong room gailis. And open, I heard nakadungog ko sa door nga ni open, but normally man gud maabot akong younger sister ana sad nga time. So wala jud ko ni mind kay nagasum ko ako natong manghod. Padung na kuno kining musud og laing kwarto apan nasakpan sa usa sa mga miyembro sa pamilya nga si April ug suway nga gigukod. So pag after few minutes mo nigawas ko sa mag-istorya ako sa akong sister and then siya akong nasugatan nga pasulod siya sa kwarto sa akong manghod. So yun ko niya, kinsa ka ito ni dagan siya diretso pagawas. Hindi na siya nakuha mo. Kana di ko sure. Ang ako rin yung gi-check adto. Kaya ka ng mga laptop na mo, mga cellphone. So, wala man so far. Pero ako kibaut like na ginagmang sa kay. Nakita na mo sa video, sa CCTV ni suroy man siya dito dapit sa sala. Gikuyugan sa mga tigbalita si April aron mablatter ang insidente sa theft and robbery section sa Cebu City Police Office. Gipakita sa siyag laing CCTV footage sa laing pagpangawat nga nahitabo sa Barangay Apas nitong Miyerkules sa Kadlawon, di nasakpan ang pagsud sa lalaking kawatan sa usa ka kwarto sa panimay sa pamilyang makatinig pinaagi sa bintana. Di inakawat ang iPad mini og cellphone samtang natug ang usa ka bata og tigbantay niini. Nigawas ra dayon ang suspect sa pultahan sa kwarto. Wala nakaila si April sa laing lalaki sa gipakitang CCTV apan giimbestigar na karon sa kapulisan ang duha ka insidente sa pagpangawat. Madin Sabang, News 5.